Dili ta masuko, dili ni pagpangdaot ning ako at tinuod ni real talk ni mga higala. Mag-upgrade ta kay ang Romano Katoliko relihiyon, primitive religion ni mga higala. Mo ni ang relihiyon kani adto sa wa pay mga grado ang mga tao, wa pay nakabasa sa Biblia mga higala, wa pay nasayod sa kamatuoran. Manang karon na ana may Biblia, basa ta og Biblia mga higala aron dili mahimong kataw-anan ta. Lisod kay ning magpatuo ka nga tinuod ka apan kung ato ang aninawon pagsakto ang imong pagsabot based sa nakasulat sa balaang kasulatan o based sa gitawag og kasaysayan, makit-an og mahibaw-an nato nga naay diferensya ang pag-interpret, pagsabot o pag-represent or pag-present rather sa topiko or sa gusto nimong ipadayag sa imuhang gitawag og gapunto. Kada mingon siya nga ang simbahang Katoliko usa ka primitive church, half truth in the sense nga ang iyang interpretation sa primitive but pasabot nga wa pay nagtudlo, wa pay nakabasa og tawag ining balaang kasulatan, mo nang interpretation sa usa ka doktoy. Pero ako lang gi-question ba kung na kredibilidad sa pag-interpret sa balaang kasulatan, imong ana ang klase sa imong interpretation nga ang simbahang Katoliko usa ka primitibo nga simbahan in the sense nga wala pa nakabasa kani abto sa scripture. Ingon ana ba? Ang interpretation ko ingon ana makaluluoy. Makaluluoy kaayo ang tawag ining naghatag og lisensya sa pagkaduktoy ug mauhon. Ngano man kay ang simbahang gitukod ni Kristo, bisan pag di ninyo dawaton ang simbahang Katoliko, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang simbahan kun iglesia gitukod ni Kristo primitive. Bot ipasabot nag-una siya. Nag-una siya pagkahuman na naggadinot o nag-preserve siya sa mga butang nga iyahang musukon pa ba nahitabo sa iyahang gitawag og panahon. Ang question, ano sa mo din nahitabo natukod ang iglesia gitukod ni Kristo? 33 pa. So primitive. Ang iyang nature primitive. Unya ang tudlo ni Ginoong Kristo, tudlo ininyo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. So therefore, ang objective sa Ginoo dapat ang teaching primitive pod and syempre traditional. Ngano man kay syempre patudluan, subot pasabot i-transmit ang information, ang practices, ang tawag ining mga things from their generation until karon nga panahon. So, kung ang imong understanding tungkol primitibo wa pay gitawag og nakabasa, di na ma-aplikar sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ngano man kay ang basis sa teaching sa simbahang Katoliko was a primitive one. Ngano man tungod gikan man sa mga apostol, kung kanang inyong pundok dili na primitive church, di magid primitive na kay ni sulpot lang man mo karon nga panahon. So di mo makasabot ana. Ngano man kay ang inyong teaching kamo ra pay gabuot-buot og imbento, gabuot-buot og sabot sa nakasulat sa balaang kasulatan, pero dili na mo'y pangunahon na ni Kristo sa mga apostol. Number 2, mahitabo daw kinahanglan daw tang tawag ining mo develop, kinahanglan tang mo evolve kay nagbasa na daw kuno ta og tawag ining balaang kasulatan. Kumusta man ang mga apostol kaniadto? Nagbitbit ba sila og Biblia composed of Old and New Testament sa pagwali? Wala ay. Nga mismo ang Biblia nagsulti. Ipadala ang balaang espiritu didto sa iyang ubanan. Isa man na mga apostol, mga disipulo sa mga apostol ang iyang iglesia. Wa man imong dito nga ubanan ang tawag ining mga nagbasa sa Biblia, ubanan sa Espiritu Santo. Wala eh. Wala. May batong simbahang Katoliko gikan sa unang siglo hangtod karon sa iyang pagpanudlo sa mga dogmatic teachings niya, wa siya masayop. Nga naman, naaman ang Espiritu Santo, sakay siya sa development sa kalibutan, pero dili pwede na iyang isakripisyo ang iyahang gitawag og pagtulunan. Nga naman kay dili pwede isakripisyo ang teaching ni Ginoong Jesucristo nga gikan sa primitive nga sitwasyon sa pagsugo niya sa iyahang gitawag og mga apostol. Kung dili mo gusto og tawag nga primitive church, ay magbasa ng Biblia. Nga naman, ang primitive church, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, mao ang nagproduce ana. Kabalo ba ka nga ang nag-translate ana sa balaang kasulatan, linguist? Expert sa language sa Latin, expert sa language sa Hebrew, expert sa language sa Griego, expert sa language sa Spanish,
O uban pang gitawag og mga ancient language before na gitranslate ang balaang kasulatan. Unya usa siya ka monghe nga Katoliko. Nagpailam nagdoktor ning ato ang tawagin ning amigo, wag yun nakatiting kang St. Jerome ba? Diba? So, mo na ginapanghambog ninyo nga tawag anang kamo ang tinuod, na kamo na ang na-develop karon. Makauuaw ug tawag ining mauhon. Dili pwede. Sa hinungdan nga kumingong kag tawag ining primitive kay wala pa kabasa, mali ka. Ang simbahang Katoliko nagadevelop. Mabitaw nga nakadesisyon siya. Nakadeclare siya nga ang Biblia sinulat nga pulong sa Dios nganuman kay ang Espiritu Santo nag-uban niya. Tungod kay siya ang pinakaunang iglesia gitukod ni Kristo. Siya gi pinakauna, wa gitawag og lain. Kanang inyong pundok anak ramos liking kawayan. Kanang inyong pundok kamoray gabuot-buot og tukod. O niya inyong patuuhon ng inyong mga miyembro nga Kristo na wa mo mauwaw. Palpak. Kamo dapat mobalik sa tawag anong primitive church. Kaya kung di mo mobalik sa primitive church, magsige magpatuyang palambo ang inyong danghatan, impyerno. Idangdang ka sa impyerno to'y. Kusog pa ka sa rakit, huwag sangit-sangit. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.